everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulap sa hangin. Lando, naanak ko. Nadugi mo sa gilis. Lando, unsay tan-awan ako? Helena, ikaw na? Oh, ako ni. Imong gisulob ang sinina ni Silis? Oh, Lando. Umadi kayo sa kunawas ang sinina. Mahalan ba din yung panaptuna, oh? Kaya wag siya madugta. Oh, Oh. Lando, naon sa man ka? Ano mitutok mo ka na ko? kon. Wa ko magtuo nga maayo tingali nga ilisa na ni mo, Helena. Unya, ayaw ipadunghay ang imong buhok. Ha? Nga naman. O sa may problema kung ako ipadunghay nga akong buhok? Dali. Oh. Lando, asa ta? Gusto kong utanaw sa retrato ni Silis nga imong ipa-frame. Ha? Naano man siyang kwarto? Oh, iyang kwarto? Kanagong tinakpang kwarto sa una. Kwarto na ni Celes. Helena, gusto nimong buhion si Silis inimbaya? Helena, wakidag-anan ko makikaway ka ni anang atong mga agahon. Lando, si Celes ang tinuod yung gimahal ni Sir Alejandro. O kana si Ma'am Julia, traidor siyang pagkahigala. Helena, unsa ko nagipanulti nimo? Suod nga managhigala si Ma'am Julia og si Celes. Apan, traidor kana si Ma'am Julia. Ha? Misulti na ko sa Sir Alejandro nga suod nga managhigala si Ma'am Julia og Celes. Pareha silang anak og katabang. Pero kana si Ma'am Julia maro siya. Sa dihang namatay ang unang asawa ni Sir Alejandro. Nangita siya og paagi. Gasi ang mahimong ikaduhang asawa ni Sir Alejandro. Pero, di makaayon nimo nga manghilabot sila kagahapon. Naluoy ko ni Celes Lando. Busa, tabangan ko siya. Tabangan nimo ang tao nga di nimo kaila? Gituyo siya gayon. Nga po parehas ko og naong ni Celes. Aron hatagan og. Ug unsa? Ha? Hatagan ug unsa? Dili ita maghiskot pa nila. Dali na. Nagpaabot na ron ako sa Sir Alejandro. May tambal pa siyang imnon. Oh, sige, ikaw ang mahibaw. Ay kabalakan ako, Lando. Dali na. O trabaho na ta. Ano man ini ka-agresibo si Helena nga mubangga sa asawa ni Sir Alejandro. Guys! Dali na mo! Yay! May kagalingan kang diskuhan ka ron, ha? Wow! Dali! Alejandro, hay naman ang imong nurse. Wa pa man musod. Mahimo man nga, biyaan ko nimo din Julia. At man na ang imong mga imbitado. Julia! Alejandro! Ni ana si Franco. Uy! Kagwapo ko rin mo karong gabiunan. May bata ka man. Salamat, Franco. Kumusta, Julia? Julia lang gyapon. Kadugay na nimong wa mo ani. Ibaw ka na. Bisik ko sa pagkatiban sa iyong negosyo. Dili ta maghisgot og negosyo karon, Franco. Enjoy na lang mo. Lagsi ka na gyud sa kong tanaw, Alejandro. May kaayuhan ba gid ay ko, Franco. Pero dili paghihapon ko makalakaw. Panayon ka man ka sa imong physical therapy. Oo. Pero murag nawad-an akong paglaom nga makalakaw. Julia, pagkanas, Franco. Kinahanglan maatiman ka dinhi. Hay naman ang imong nurse. Manang! Ma'am Julia! Hay naman si Helena. Di ara ko, ma'am. Pasaylo ang nalangan ko. Oh, Nadugay ko kay nagawa ko sa tambal ni Sir Alejandro para karong gabi eh. Kinsay naghatag nimo anang maong sinina, ha? Kuan, ako lang ning naukayan, Ma'am Julia. Ilisi na. ayaw siyag pailisa, Julia. Nganong pailison man nimo si Helena? Ang ngayan siya ni anang sininaa. Ha?
Bitaw, ma'am. Dili man nina ako kinawat. Ako lang nina ako kayan. Dili man sa nihugaw. Bahala ka. Franco, dali na. Kaon na. Oo. Mayo pa. Sir Alejandro, mag-ilis lang tingali ko. Ayaw. Mas ganahan ko nga magtanaw nimo nga magsulob anang maong sinina. May mahinumduman ko. Si Salas? Dad ako sa garden. Gusto ko og labas nga hangin. Sige, sir. Buisit, babayana. Julia, wa ka ba'y nabantaya di Helena? Duna, parihas siya og bayho ni Celes. Labi na gyud nga gisulog niya si Nina nga parihas kang Celes. Nahibaw na ko karon kung nganong gaan kaayo ang buot ni Alejandro yan ang Helena. Tungod na kay amgid siya og naong ni Celes. Gusto ka? Karon, naklaro na yun ako ang naong ni Helena. Buset. Diba? Tama lang, Julia. Saka ba? Kalma. Dili ni madagkalma, Franco. Husto ka sa imong giingon. Ang hitsura ni Helena ang nakaingon nga ganahan si Franco niya. Nagsilos ka? Kung dili pa na inutil si Aliano, mga bubhogit ko. Pero, Posible nga maning kamot si Alejandro malagsik tungod ni Helena. makalagot. Si Alejandro gitingali ang nagsugo ni Helena nga isuloob ang sinina nga pareha sa paborito ni Celes. Dong Lando, ay naalsa na ni mo mga soft drinks dito sa atubangan. Unang, Ay, Dong, wag kay napantayan. ang unsa nang? Mura magbibalik si Siles din yung pinaaging Helena. Oh, ha? Karon pa kong mainom, Dong. Sa unsa man nang? Sa unang panahon, naaptan ako si Siles nga gisagpa ni Julia sa luyo. Unsa? Og parihas anang sinina nga binuwakan nga gisulob ni Helena ang gisulob ni Siles. Manang, kang Siles yun ang sinina ang gisulob ni Helena. Unsa? Dito ka na namo makuha sa karaang bahay ni Siles. Unsa? Dedto mo? Oh, dito mi. Ug si Helena ang mida sa mga nahibiling sapot dito sa babae. Usa na ka ng sinanaa ang nadana mo. Hala no, nangukay day kamo dito? Pero, manang, balik ta sa imong istorya. Nganong gisagpa man ni Ma'am Julia si Siles sa batanon pa sila? Ay ambot, yabag man ka nag-utok si Julia. Mukalit man lamang na siyang pakisuod ni Siles. Unya, mukalit na sa pangaway. Pero, ay, dugay na kitong hitabo, dong. Ay, nahinong-dong lang ko karon ba? Tungod sa gisulob nga sinina ni Helena. Kalabas sa hangin din sa gawas. Lingaw na kayo sa Shane si ang birthday, sir, no? Oh. Way laing gihuna-huna ka ng bataa. Gawas na yun sa lingaw-lingaw. Batanon pa manggod siya. Ang iyang inahan ang nakaingon nga spoiled ka na siya. Mao ba? Abi ni mo, Helena, puparihas ka og naong ni Celes. Ha? Musulti na lang ko nimo sa tinuod. Sa una pa lang na akong pagkakita nimo, nakita ko si Celes diha nimo. Mao ba? Pila na ba'y imong edad? Ha? Nganong nanguta naman ka sa kong edad, sir? Kung kami pa ang nagkadayo ni Celes, tingali, nakabato na kami og anak nga parihas nimo. Ha? Kinsa ganingan sa imong inahan? Narsisa, Belen. Naring ang angga ni Mama. Ang imong amahan, Patay na nga akong amahan, Sir Alejandro. mao ba? Hain man ron ang imong inahan. Tuwa sa Cebu, sir. Helena, gusto ko nga mahimamat ang imong inahan. Unsa? Kuhaa ang imong inahan sa Cebu ug dad-a dinhi.
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.